vlog nami i-edit na ugma og si Loloy. Loloy among ikuan. Iyang uyab kay si Flora. Uy. Flora. Uy. Nadara. Ay, bulagas, uy. Dunggan mo. Iaswang. Iaswang si Flora og si Loloy. Gani guys, so for the vlog is maglalaro kami. Suligawas, wala mo ron. No. Gawas ang Flora kay Marites. Oh, Marites ang Flora na to. Alam mo, gawas naman niya. Ang kapatid ni Lola, masang Flora. Uy, dili. Isa. Kami ko kinsa. Si Batak Quiapo. Batang Quiapo ra. So, ang uyab ni Manong katong puti. Si Si Ivana. Ann, si Ivana Lawe. si Ivina Laway. Hindi ako Si Ann. Si Andrea. Si Andrea. Andrea. Andrea Pulura. Punta ka, Andrea Villantis to.